Malampusong gipahigayon ng Youth Congress 2024 niadtong Sabado, Marso 16 sa Art Center sa LaSalle University. Gitambungan kini sa daghang mga kabatan-unan nga nagtinguha sa pagdilaab sa pagbag-o o pag-abli sa ilang potensyal. Ang maong kalihukan gitambungan sa halos 400 ka mga delegado nga gilangkuban sa mga tinun-an og SK officials gikan sa daghang mga tungaan, syudad ug lungsod sa Misamis Occidental ug mga silingang probinsya. Ang maong kalihukan gitambungan ni Attorney Chel Jokno isip usa sa mga keynote speaker. Sa iyang diskusyon, iyang gihisgutan kung sa unsang paagi ang kalisdanan mao ang pinakamaayo nga edukasyon ug nga ang mga kabatan-unan kinahanglang mahinumdom sa gahom nga anaa kanila sa pag-usab. Si Attorney Jokno gisultihan usab ang mga kabatan-unan nga hinumduman ang kasaysayan sa lalawigan, ilabi na ang mga batan-on nga bayani nga nakatabang sa pagbag-o sa atong nasod sa talagsaong panahon. Gidasig usab niya ang mga kabatan-unan nga ampingan ang kinaiyahan ug ang pagkalain-lain sa mga tao, gender man o sosyal nga kahimtang. Sa katapusan, gidasig niya ang mga kabatan-unan nga mahimong walay pagtagad nga mga lider usa nga naguna-huna alang sa komunidad ug sa uban una sa ilang kaugalingon ug gipahinumduman sila na dili basihan ang ilang mga edad aron mahimong bahin sa pagtukod sa nasod. You are never too young to be a part of nation building. Kasi para sa akin, your age does not matter. Ang talagang kailangan yung pagmamahal. And yung pagmamahal, feel na feel ko sa inyong lahat yun. Thank you. Anausab sa maong kalihukan ang Provincial Director sa DILG Misamis Occidental na si Dr. Pablio Benetes Jr., PhD sa SO 5. Gitudluan ni Dr. Benetes ang mga kabatan-unan kung unsa ang ilang gikinahanglan aron mahatagan og gahom ang ilang kaugalingon ug ang uban. Sa iyang eksklusibong pakikinabi, si Dr. Benetes niingon nga iyang naobserbahan ang gugma sa mga partisipante alang sa kausaban sa katilingban, alang sa kinatibuk-ang kaayuhan o sa sektor sa kabatan-unan. Gusto usab niya na ani apay dugang nga mga kalihukan nga sama niini aron mas madasig ug ma-level up ang mga pagsabot sa ubang mga kabatan-unan. Nagtanaw ko sa ilaha ganiya is burning flame and passion yun, no? Nga makita na ako sa ilaha ang idealism to really work for social change, for the betterment and for the general welfare of particularly the youth sector. Ang akong message sa mga youth nga naa diri, continue that kanang passion bitaw to have this kind of discourse because in this way mas ma-enlighten, mas malapad ang atong pagsabot and kinahanglan pod nga dili lang sila ang nakahibalo but particularly the people, the out of school youth para dili sila mahimong biktima sa deception sa mga tao nga buot mo guba sa gobyerno, buot mo guba sa komunidad and the organization nga ilahang ginatrabaho. Ang Youth Congress 2024 naghatag sa mga partisipante og talagsaon nga oportunidad nga makaangkon og bag-ong mga panabot sa pagpangulo sa alagad ug pag-angkon sa mga kahanas o kahibalo nga gikinahanglan aron mahimong bantugan nga mga lider. Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa Sagakay, usa ka non-government organization ug sa Political Science Department sa LaSalle University. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, kini si LaSalle intern Dominic Intong, Danag sa Dakbayan.